Royal Brunei Navy ship uban ang BRP Andres Bonifacio sa Philippine Navy ania karon sa Sugbo alang sa pagpalambo silang katako sa pagbantay sa kadagatan. Eksklusibong ipakita sa GMA Regional TV News Team sa duha ka hukbong pangkadagatan ang sulod ug gawas sa ilang barkong Igugubat. Ato kining tan-awon og sayran ang tumong pinaagi ning report. Kauban ang mga Navy Reservists, una namang gisulod ang BRP Andres Bonifacio sa Philippine Navy, usa ka elite warship sa hukbong kadagatan sa nasod. Gipaubos una kami sa orientation kilabot sa ilahang responsibilidad isip Guardian of the Sea ug uban pang buluhaton. Human ini, ilang gipakita ang nikadayang bahin sa BRP Andres Bonifacio sama nining gamayng tindahan sa sulod. Sick bay, kung tambalanan kung adunay trupang nga naginahanglan og medical attention. Anausab sila'y laundry room, diin sila mismo ang maunay sa pagpanglaba. Ug siyempre, ang lutuanan sa ilang pagkaon. Okay, naata karon diri sa sulod sa BRP Andres Bonifacio. Mo ni siya ang punduhanan sa mga high-ranking official sa Philippine Navy. Hamugaway sa sulod sa barko kay adunay mga lamisa ug sala. Gidala usab kami sa ilang Navigational Operations Center o gitawag og bridge. Wa noon pakuha og video ang ilang mga kahimanan tungod kay sensitibo kini. Ang BRP Andres Bonifacio adunay katakos pagpakig-asdang sa kahanginan ug bisan sa ilawom sa kadagatan. Sunod namong isulod ang Royal Brunei Navy ship nga naarapod sa kilid sa BRP Andres Bonifacio. Sa labi pa lang daan ang murag hotel. Unya, gipaubos na sab kami sa laing orientation sa mga Royal Navy officials. Susama ra kanato ang ilang panagway ug wala usay nakasagol nga mga Filipino sa ilang hanay. Moderno ug high-tech ang kagamitan sulod sa ilang warship ug usa nini ang Ridge Hull inflatables. Gipakita usab nila ang pipila ka bahin sulod sa warship ug mitugot nga kuhaan og video ang Navigational Operations Center or bridge. Okay, naata karon diri sulod sa ilahang bridge o kining Center for Navigational Operation. Kita nato hilabihan na ka high-tech. Digital tanan ang ilahang mga equipment. Digital o pindot-pindot lang ang ilang mga kahimanan. Duha ka barko sa Royal Brunei Navy ang miabot dinhi sa Sugbo niadtong Huwebes alang sa Goodwill visit ug sa ipahigayong joint exercise. Ang pagbisita sa Royal Navy ship diri sa Sugbo kabahin lang sa pagpalambo sa katako sa duha ka mga nasod sa pwersa sa kadagatan. Suma ni Lieutenant Carlo Madrid ang tigpamaba sa NAV4CEN. Matag duha ka tuig ipahigayon ang joint exercise tali sa Pilipinas ug sa Brunei. Naatay kuan sir kanang gitawag natong GANEX, gunnery exercise where we kanang test our guns, capability sa guns, so kanang accuracy niya. Pero it will be kanang conducted at sea during the sea phase. Makatabang kini sa pagpalambo sa operasyon sa mga sundalo ug sa Royal Navy sa Brunei. Exercise Seagull. Every 2 years na siya mag-conduct og exercise Seagull. Ang kuha niya is kanang mag-impart bitaw kuan murag subject matter exchanges with knowledge sa Brunei Navy on how to conduct naval operations. For the exercise Seagull 0818 which is hosted by the Philippine Navy. Positibo ang duha ka kampo nga malambuon ang ilang partnership sa pagbantay sa kadagatan sa ilang matag ka teritoryo. Very important for the two Navy for this exercise in enhancing our friendship and enhancing our operation between the two Navy.